kasi nga nang laki. Gabi nga yan. Hindi na bagyang. Yung ang tawag dyan. Ayan pati oh. Ito. Ito dahon. Ano kasabi ka? Guys, kasi nakailag ka na guys. Ang lako ang dahon guys. Oh. Kana ba? Unsa man na Karlan? Karlan ba ni? Ang laki ng ano. Okay. Ang laki ng dahon. Let's go, let's go. Ano ba yan, ti? Karlan? Ano ang tawag dyan? Gabi. Gabi ang laki. Kisa may nakailaga na guys. Ang lako ka dong puno guys. Oh. Ang lako ano siya oh. Ano sa English eh? Gabi. Gabi. Taro. Taro. Kasi atidig na nagdagsundang. Oh. Kay dyan pang tigbasan. Oh my God. Parang magutang tayo. Tara. Kung ako lang mag-isa, hindi ako punta. Ay naku. Lalo ako. Doon ako nila. Giutan. Ito. Ay guys oh. Nakakatuwa. Dito lang pala sa gubat ang kwan gulay. Pagkali na tayo ng maraming ito. Daghan. Diya guys, sagutan ng guys. Oh. Ah, ano si Dita Linom. Dami. So easy. Ang dami ang lalaki. Dapat magdala tayo ng dahon ng saging. Oo, magkuha. Kasi ibalot natin. Ito yung talinum. Ang ganda ng bulaklak niya. Later, oh, bulaklak. Terminalis, kante, itanim ni Bolter. Talinum na ano, nababahay. Wait lang. Ang ganda, oh. Ang ganda talaga niya, oh. Kukunin ko na. Nga badji. Inga sa tidig na saluyot ko ni nga badji, pwede ko nun ni mautan. Pinapakain sa baboy namin ng araw. Pero pwede na kainin. Oo, kinakain ng baboy. Ari guys, oh. Ito pa, dali. Pang ko nun eh. Klaseng gulay among na kita diri. Kuan ka na ina ko ni saluyot nga badji. Saluyot ko nun ni nga badji. Sa amo as probinsya kay di mo gud utanon. Kaya kinukuha namin sa pinapakain sa aming baboy. Utanon. Allah, yung sili. Wait lang, may sili. Sama. Diyan guys, dapat sili guys. Oh. Yung tubo. Ah, sili. Siling labuyo. Sili nga kung ano yung bunga. Oh. Ah. Sili. Sari-sari na yung nakuha dito sa bakanting luti guys. May sili, may saluyot nga badji ko no. Ay na guys oh. Yung mga gulay namin nakuha sa bakanting luti. Tatlong klase. Ito pinakain din ng baboy. Ayun na guys. Yung nakuha namin gulay sa bakanting luti. Hindi na po kayo. Ganyan sa kadami guys oh. Bili na kayo ng gulay. Tatlong klase oh. Oh. Dahon ng kamuting kahoy. Tapos ito talinum. Tapos yun saluyot daw na babae. Ito, talbos ng Saka may kalabasa. talbos ng kalabasa. Malunggay. Tapos may malunggay konti lang. Dami.
Di-discarte na lang kami guys kasi bukas pang rasyon namin. Busog na tayo. Dami. Tapos panoorin nyo guys ha, magluluto ako. Kaya guys oh, magluto ko na ulit. Sabi ko na nandun sa sahig. Ito naman kami sa labas. Nakaka-boring na sa loob. Ano doon. Dito naman presko sa labas. Ano tayo mga tutubitin. Papa may konsumo guys, di ah. Makaan ba mugdahon sa bulanghoy. Sarap na ito. Sarap ito guys. Mamaya, sarap. Tanawa guys sa haning lutuon. Ug mapamihat dag konsumo guys. Di bali, masarap na ito. Sardinas na namin mong sadaan. Sardinas. Yan din. Dami ng kamay-kamay. Kamay. Madami daw yan. Tinamang pag maluto na yan. Kunti lang. Gamay na na. Gamay na na. Titipirin natin ito kasi masarap. Dati, asin parang ganyan isa-isa. Hindi ah. Hindi na. Ang ganda ng parang kamay-kamay. Ang gagawin ko yan, dati kasi hindi ko pinutol. Putulin ko na lang. Hindi. Katulad dati. Sarap nga yung haba. Pwede rin putulin. Second time ko ngayon magluto ng ganito guys. Pero ngayon, wala kaming isdang isasahog. Sahog ko guys, isdang tanga. Pumasok sa lata. Pero ang dami yun. Dati ginaganon isa-isa na kasi. Hindi na. Hindi na. Pwede ko nga hiwain yun. Ganda. Alam, makamansin natin. Makamansa. Ito. Hmm. Kamay. Makamansa sa damit. Dagta ito. Dagta. Alam ko ito. Lagyan natin sa buhok. Na. Silagay yung pangkulot. Kaya bata pa kami na ganyan. Yeah, pangkulot oh. Pangkulot sa Ah buhok. guys, oh, pangkulot. Oo nga. Ito, hindi ko lang pili. Malutong. Na, ganun eh. Tapos gaganon. Diba, ganun. Manginabuhi. Madiskartig. Pangitag makaon. Malutong din na hindi pili. Kay wami Bata pa yung dahon. Yung sanga. mapay konsumong abot. O mapamihat na konsumo. Hindi lang pa kami dito. Tumaw naghangko ay. Ha? Storage. Ang dahon ng kamuting kahoy baw. Masustansya. Maraming vitamina. Kami. Ang ko lang, putulang ko na lang. Tulim lang. Para hindi lang mahaba. Ano ko, hiwa-hiwa yun. Hello? At ginaganyan na lang. Natin isa-isa ganun ba? Parang ganun. May tumawag sa cellphone ko. Ay, no? Oo nga. Ano ba ito? Nakahangkan mo. Hindi guys, manihang isagol sang dahon sa kamuting kahoy. Ano guys, ang gamitin pang sahog sa dahon sa bulanghoy. Sa una guys, kato nagluto ko guys, hanggang gisagulot to kung isda karon kay nahotdan man lagi mi mauna laman niyang isagol. Wala na day gi-film guys. Pag giinsa ang procedure kay parehas ra siya sa hang giluto des ni Agi. Sagulan ni nako kuan dried shrimp. Skining sili, gagmay kayo guys karang mahala.
Siling green, mahal kayo. Di kani day guys, gata, di man ni mahimo og wa di gata. Mamang gadyan na importante og magluto kag kuan, ginataan. Di din nagiapilan yang sabaw, ang kanarang iyang unod. Kaya di ko gana sabaw kay basig mulansa. Ang kuhaon katurang ijang laman. Tuyo na ni guys kasi pinakaunang ano sa gata, natuyo na, hindi ko lang na-pel. Kaya ilagay natin yung at sa rin takpan guys, mga 1 minute. Karon guys, ato na ng tanawon. Grabe, arang humuta. Agi siyang nakahumot gani guys, kay katong kuan dried shrimp. Arang diyang humuta guys. Nja. Puhon day guys, ug mauli ko sa buhol. Kay sila pa man sila katiladan niyang pamilya nganing luto ah. Ang suwadyag luto dito, mukaon bagang tatay, si Tatay Ariston. Bawal man kag mukaon bag ngani kaysa among asbuhol di man maggulay og ningan ani. Dinhira man fokus Manila nakakaon nganing gulay. Ang pamilya sa Bohol pag di bisag isa nakasuway kaon ni ngani, mao na og muli ko puhon. Ang luto sa Tatay Ariston, ug mukaon ba. Ngani guys. Para majung umuta guys. Nja, kani siya guys, luto na ni. Ano yung sangpat yan. Umot kayo guys. Ha? Kani di ay kuan, kani nga luto ah. Kuan rani pag luto rani sa mga pobre. Kay ubang mga naahan, kwartaan, marag ang paminaw, di jud mo kaon nga ning luto ah. Kani di siya guys, mura na din ni siya kuan. Parehara ni siya sa laing, pero ang gikumpara laing og kani siya mas lami pa jud ang mas lami pa ni kaysa laing, kay katong laing kay mura man tog katul man to, kani siya jud lami ni kay pangalawang kuana ni second time ko nang nagluto ingani karon. Ja guys, luto na ni guys anin sang patyan. Wow, sarap. Kain tayo. Dito na yung aming kinuha sa Bakantinlote. Sarap ng ulam. Kain po tayo. Kain.